Sa ikaduhang hugna sa Caravan of Services sa Kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, giduaw sa kadagkuan sa Kapitolyo ang Isla sa Bantayan aron ihatod ang mga serbisyo ngadto sa mga labing nagkinahanglan sama sa mga katiguangan ug mga baldado. Aniya si Paula Mendoza alang sa dugang detalye. Aron masayod ug makita gayud niya kung unsa ang mga gikinahanglan ug mga yungungo sa katawhan. Personal gayud nga adtuon ni Gobernador Gwen Garcia ang matag lungsod lakip na kadtong anaa sa mga isla. Sama na lang sa iyang pagbisita sa Isla sa Bantayan ni adtong Hunyo 22, kabahin sa paghatod sa mga serbisyo sa Kapitolyo ubos sa Caravan of Provincial Government Services didto sa ikaupat nga distrito. Mao kini ang ikaduhang higayon nga nagpahigayon ang Kapitolyo ug Caravan of Provincial Services karong tuiga. Ubos sa programa, manghatag ang Kapitolyo og vitamins ug food packs ngadto sa mga barangay workers, assistive devices sa mga kabatan-unan ug katiguangan nga mga baldado, mga vegetable seedlings alang sa kapulisan ug magtutudlo nga niapil sa sugbusog program. Vitamins alang sa senior citizens, agri-fishery indemnity checks. Ang lungsod sa Santa Fe mao ang nakakuha sa ikaupat nga pwesto sa top 8 best performing local government units sa probinsya sa Chikiting Ligtas Immunization Program kontra polio, tipdas o rubella. Si Dr. Neil Hilbuena, ang health officer sa maong lungsod, mapasalamaton sa mga health workers sa Santa Fe nga maugayod ang naningkamot nga mabakunahan ang mga bata lakip na kadtong mga barangay nga naa pa sa Pikas Isla. Kapin 98% sa mga kabatan-unan sa Santa Fe nga nag-edad og siyam ka bulan ngadto sa 5 anyos ang nabakunahan ubos sa Chikiting Ligtas. Wa mi nag-expect man na maabot mi sa court place. So mo na pasalamat ko sa tanan. Guys, thank you na sa kang governor o kang Dok Yango nga natagaming award ba inani. Nakadawat usab og tabang gikan sa Kapitolyo pinaagi sa indemnity checks ang mga mag-uuma sa tulo ka lungsod sa Bantayan. Ang lungsod sa Santa Fe nga nakadawat og kapin 370,000 pesos iapod-apod kini ngadto sa 61 ka mga mag-uuma. Paula Mendoza, balita sa Sugbo.